Summer season na ug ting bakasyon na gayud. Mga kapuso, aduna ba kamoy plano sa inyong summer vacation? Ani ay usa ka lugar sa lungsod sa Balamban nga pwede kayo ninyong kasuruyan tibuok pamilya ug tibuok barkada. Busa tara mga kapuso, manlaag ta pinaagi ni ining report. Bugnaw ug puno usab sa adventure. Mao kini ang Eco Mountain Resort nga nahimutang sa lungsod sa Balamban. Gikan sa Cebu City, padung dinhi, kinahanglang mo biyahe og 35 kilometers. Sa entrance fee nga 85 pesos, mamahimo ka nang mag-enjoy ug mubuhat sa mga recreational activities nga imong ganahan. Adunay playground alang sa mga bata. Ug adunay zipline usab. Aduna kini duha ka stations nga 300 meters ang gilayon ug 270 meters usab ang ikaduha. Apan, ug kun mogamit ka sa zipline, aduna kini 250 pesos nga additional fee. Adunay mga villa usab alang ni atong ganahang mag-overnight sa maong lugar. It's one of a kind kasi parang Baguio of Cebu because usually nagpa-fog tayo dito. It's so good today na walang fog but later in the evening totally covered tayo ng fog during the night. Laing gipasigarbo dinhi mao ang ilang 360 degrees viewing deck nga malantaw gayud nimo ang tibuok lungsod sa Balamban. Ang viewing deck nahimutang sa ikaduha sa labing taas nga peak sa maong lugar ug nag-atbang kini sa Manunggal Peak. Sa ubos ni ini, mao ang ilang cafe diin nagkalain-lain ug lamian nga mga pagkaon usab ang ilang dalit. Bestseller nila ang 13 inches nga thin crust pizza. Linahi usab ang ilang dessert. Kini mao ang bingka dawa nga ang nag-unang sagol niini mao ang birdseed. Matud pa nga ang maong resort, rest house lang kaniadto. Nahimo ni siya kay sa kadako sa area. It's not only a rest house siguro kung imong himuon nga rest house the whole mountain. So ilahan na lang gi-decide that they will just turn it into a resort, an eco mountain resort. Uban ni Lian Sinkulan ug Jovel Obiso, Cecil Quibod-Castro, Balitang Bisdak.